Mga igsuon niya itong 1506 na tao si San Francisco Javier dito sa Espanya. Kunya, samtang nagdako, nagtubo siya, dito siya nagtuon sa Paris. O dito siya, nahimo siyang higala o kauban ni San Ignacio, Saint Ignatius of Loyola. Usa siya sa makauban ni Ignacio sa pagtukod sa Society of Jesus, kini mga Jesuita, mga missionaries. Nahimo siyang pari dito sa Roma niadtong 1537 o gitugyan gayud niya ang kaugalingon diya sa pag-ugmad, sa pagbuhat og mga kaluoy, sa pagsangyaw sa maayong balita, dili lamang sa pulong kundi sa buhat. Gipadala siya sa silangan niadtong tuig 1541 ug nagmisyon siya nga walay pagkakapoy. Nagmisyon siya sa tibok niyang kinabuhi, sa tibok niyang kasing-kasing. Nagsangyaw sa ebanghelyo dito sa India, Japan, Malaysia, o nagplano og pagani siya nga moadto sa China apan wala na kini ma-realize tungod kay samtang nagpadulong sa China, namatay man si San Francisco Javier niadtong tuig 1552. Og dunga ni Santa Teresita, gideklarar sila nga patron sa mga misyon, patron sa mga missionaries. Si San Francisco Javier, iya gayong gipuy-an ang mga pagtulunan ni Jesus. Iyang gitun-an ang mga kasuguan sa atong manunubos. Gani, bisan asa sa muadto, bisan asa sang dapit nga muadto, adto sa mupuyo sa mga kabus, adto sa mupuyo sa balay sa mga pobre og makigsalo sila mga pagkaon. Kumbaga ingnon ta kinawiboy nga style. Ug iya gayong ipakita ang naong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Unsa man ang naong sa Ginoo ngadto sa mga tao? Ang naong sa kaluoy. Kaluoy ngadto sa mga tao, kaluoy ngadto sa mga kabus. Ug karon makaigsunan ko ni Kristo ang atong mga pagbasa karon. Nagdapit ka nato diya sa pagpamalandong sa mga saad sa ato ang Ginoo. God's promises of peace, justice, and redemption. Si Propeta Isaías nanagna may tungod sa pag-abot sa Mesiyas nga mao ang maghari sa tibuok kalibutan, hari sa tanang hari, a messianic leader. Samtang ang ebanghelyo nagpadayag sa kalipay sa tuang manunubos ug ang revelation to the humble. Diya sa unang pagbasa, nindot kayo kini pamation, nindot kayo kini pamalandungon kay si Propeta Isaías na nagna. Ug mingon sa ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa makaliwat ni David. Kini nagsimbolo sa dakong paglaom. Paglaom sa katawhan, paglaom sa kalibutan. Nga muanhi ang manunubos, muanhi ang hari sa tanang mga hari nga mao si Jesucristo. Pero diya usab sa atong tag sa kakaugalingon sa atong pagpakabuhi ni kalibutana. Kini usab nga gisaysay ni Propeta Isaías, naghatag usab kanatog mga paglaom sa atong tag sa kakaugalingon lamang. Una sa atong tag sa kakaugalingon lamang, paglaom nga padayon kita sa pag-ugmad, padayon kita sa pagpaningkamot, sa pagkabot sa kinabuhi nga walay katapusan. Og diha sa atong pagpaningkamot, diha sa atong pag-ugmad, dunay mga butang nga makapaluya kanato. Dunay mga butang nga makapaluya sa atong pagtuo. Dunay mga butang nga maghatod kanato sa pag-surrender diha
sa pagkabot sa kinabuhing walay katapusan. Pag-surrender diha sa pagpakigsuod sa Dios. Apan kini ang sulti ni Propeta Isaías ang iyang pagpanagna, naghatag kanatog paglaom. Nga luyo sa itong mga pag-antos, luyo sa itong mga kasakitan, luyo sa itong mga kalisod. Anaa, gihapon ang Dios. Matod pa, behind the clouds, the sun still shine. Behind the clouds, the sun still shine. Padayon ta sa pag-ugmad, padayon ta sa pagpaningkamot, taliwala sa tumakasinatian nining kalibutana, nining kinabuhian. Kaya ang Dios nagpaabot kanato ug maghatag kanato kaluwasan. Ipadayon pa sa pag-ingon ang Espiritu sa Ginoo mohatag kaniya kaalam ug sa kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mao kini ang characteristics sa usa ka leader. Characteristics sa usa ka maayo nga leader. Nga diha sa iyahang pagdumala, diha sa iyahang pagpangamas sa mga katawhan, iyang gigamit ang kaalam, ang gasa sa kaalam gikan sa Ginoo aron iyang makit-an kung unsaon niya pagdumala ang iyang katawhan. Muna makigsunan ko ni Kristo. Sayon man kita, nagkarong panahona, mao kini ang panahon sa pagpangandam sa pag-abot sa tuang manunubos. Apan ato sa kining himuon nga pagpangandam sa pagpamalandong sa pagpili og mga maayong liderato sa atong nasod. Sunod tuig, mao na ang eleksyon. Mamalandong usab kita, gamiton nato ang kaalam nga gihatag sa Dios sa pagpili og usa ka liderato nga maalamon. Aduna usab kaalam nga nagtan-aw usab sa kaayuhan sa tanan, dili kaayuhan siyang kaugalingon lamang. Ato kanang ipamalandungan o ato kanang iampo diya sa tagsa kakaugalingon. Diya sa Ebanghelyo sa Jesus nalipay tungod kay gipadayag sa amahan ngadto sa mga walay kahibalo ang iyang gililong sa mga makinaadmanon o sa mga walay o sa may kahibalo. So dinhi ato makita nga humility and simplicity open hearts to divine understanding. Ang pagpaubos o ang pagkayano nagpakita diha sa pagkamatinud-anon o nagpadayag nga siya adunay gisaligan nga mao ang Dios lamang. Ug mao kini ang gipuy-an ni San Francisco Javier. Pagka mapaubsanon o pagkayano sa iyang kinabuhi. Nga mao'y nakadani pag-ayo sa mga tawo, mao'y nakadaghan sa mga sakop sa simbahan, mao'y nakapadaghan o nagpatubo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Munang mingon sa bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta o mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, og buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Mga igsuon, ang Dios kanunay nagpahimangno kanato, may tungod siya mga pagtulunan, may tungod siya mga kasuguan. Ang mga misyonero, mga kaparian, kaobispuhan, nagsangyaw kung unsa ang maayong balita, nagsangyaw kung unsa ang gitudlo sa Dios kanato. Apan pangutana, ato ba kining nakita, ato ba kining napuy-an diya sa tong tagsatag sa kakinabuhi? Ato bang nabati kini mga pulong o mensahe sa Dios diha sa tong tagsatag sa kakaugalingon? O baka ato lang kining gipalapos sa atong pikas dalunggan? Nganuman, kay usahay kini atong pagka-bright maoy mahimong babag sa tuang pag-ila sa Dios. Maoy mahimong babag sa tuang pagpamati sa mensahe o pulong sa Ginoo. Intellectual pride can blind us to God's truth. Intellectual pride can blind us to God's truth. The more unta kita nga knowledgeable, the more unta kita nga dunay mga kahibalo, the more unta nga taas nato ang nakab-ot sa kinabuhi, the more unta nga kita magpaubos o magpakasimple kay nasayod kita
nga kini mga butanga gikan sa Dios, hinatag sa Dios, gihatag sa Ginoo aron mamahimo unta kita mga instrumento sa pagpatubo, sa pagpalambo sa iyang harian dinhi sa kalibutan. Munang ato kining gamiton subay sa pamaagi sa Dios, dili subay sa pamaagi sa tawo, aron sa ingon na mahimo gaytang instrumento ni Kristo sa pagsangyaw sa maayong balita sama ni sa Francisco Javier. Muna sa itong pagpadayon ni Santos nga Eucharistia, pangayo nato sa Ginoo ang dugang kaalam, dugang kadasig ug dugang kusog. Nga kita makasangyaw sa maayong balita, makasangyaw sa ebanghelyo, dili lamang sa pulong, kundi diha usab sa buhat. Hinaot paunta. Palihog manindog.